maghiusa kita. Pagsimba, pagday nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsoon. Anian na kita sa ikatulong Domingo sa Kwaresma. Ang atong salmo nag-awit sa gugma o kaluoy sa Dios. Kinsa dugayng masuko o puno sa kaayo. Apan dili mahimong hinungdan nga magpasagad na lamang kita sa atong karaan nga kinabuhi, kundili mag-aghat unta kini kanato sa pagbag-o sa atong kaugalingon. Kay sama sa iya sa parasan, ang Dios mag-usisa kanato og mangitag maayong bunga. Sayong alang kanato ang pagtan-aw sa kasaypanan sa uban o paghukom kanila. Apan si Kristo nag-awhag kanato niining ikatulong Domingo sa Kwaresma sa pagtan-aw sa atong kaugalingon o pagsusi sa atong kinabuhi. Kay kung dili kita maghinulsol og mobiya sa atong mga sala, mga pukan gayod kita. Ato nang andamon ang atong kaugalingon, alang sa pagsaulog ni ining Santos nga Eucharistia, atong i-appeal sa atong personal nga intensyon ang mga katuyoan sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash online and anonymous donors. Ang mga intensyon nga anaa sa inyong TV screen or monitors, ang mga intensyon sa atong production crew ug ang GMA Cebu management and staff. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, managan ninyo. Mga hinigugma diyan ni Kristo, aniata sa ikatulong Domingo sa Kwaresma,
Gihawhag ta sa Ginoo sa tinuod nga paghinulsol o pagbalik sa Dios niining panahon sa grasya. Nga unta diha sa atong pagsimba karon, atong ibayaw sa Dios ang tanang natong mga intensyon aron pananginan ta sa atong amahan niining panahon sa Kwaresma. Aron mahimutang taku sa pagsaulog sa Santos nga Misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Ikaw ang ipadala aron pag-ayon sa mga pahinulsulong. Kaluyan unta kita sa Dios nga magagahom sa tanan ug pasaylon sa atong mga sala. Daduon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, tinubdan sa tanang kaluoy ug kaayo, nagtudlo ikaw nga diha sa mga pagpuasa, pagampo, pagbuhat sa kaluoy, anaa ang tambal sa mga sala. Dawata kining pag-angkon ang among kaubos, ug itugot nga kami nga nangaluya tungod sa pagkasayod sa among mga sala, matabangan unta kanunay tungod sa imong kaluoy. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hariban kaniwag sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon sa Exodo. Si Moises mao'y nag-atiman sa mga karniro ug mga kanding sa iyang ugangan nga si Jethro, ang pari sa Midian. Usa ni ana kaadlaw, gidala niya ang mga hayop latas sa kamingawan ug miabot siya sa Sinai, ang bukid sa Dios. Mipakita kaniya ang anghel sa Ginoo sa dagway sa usa ka siga nga nagikan taliwala sa sampinit. Nakita ni Moises nga nagdilaab ang sampinit, apan wala kini masunog. Miingon siya, nganong wala man masunog ang sampinit? Doolon ko ug susihon kining katingulahang butang. Sa pagkakita sa Ginoo nga miduol siya, miingon ang Ginoo gikan sa taliwala sa kasampinitan, Moises, Moises, siya mitubag, unsa man. Ang Dios miingon, ayaw pagduol, huboa ang imong sandalyas, kay balaan ang dapit nga imong gibarugan. Ako ang Dios sa imong mga katigulangan, ang Dios ni Abraham, ni Isaac, ug ni Jacob. Busa gitabunan ni Moises ang iyang naong, kay nahadlok man siya nga motan-aw sa Dios. Unya miingon ang Ginoo, nakita ko ang kalisdanan sa akong katawhan didto sa Ehipto, ug nadungog ko ang ilang sangpit sa pakitabang tungod sa pagdagdaog kanila sa ilang mga agalon. Nasayod ako sa ilang mga pag-antos, busa, mikunsad ako aron pagluwas kanila, gikan sa mga Ehiptohanon, ug pagdala kanila
ngadto sa usa ka maayo ug dakong yuta. Tabuno kining yutaa ug ipuy-an karon sa mga Kanaanhon, sa mga Hitihanon, sa mga Amorihanon, sa mga Perisihanon, sa mga Hibihanon ug sa mga Hibusihanon. Si Moises miingon sa Dios, "Kung adtuon ko ang mga Israelita ug ingnon ko sila, ang Dios sa inyong mga katigulangan nagpadala kanako nganhi kaninyo, ug mangutana sila kanako, kinsa may iyang ngalan? Unsa may akong itubag kanila?" Ang Dios miingon kang Moises, "Ako mao ako. Ingna ang mga Israelita. Si ako mao ang nagpadala kanako nganhi kaninyo." Unya miingon pag-usab ang Dios, "Kini ang isulti sa mga Israelita. Ang Ginoo, ang Dios sa inyong mga katigulangan, ang Dios ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob, nagpadala kanako nganhi kaninyo. Mao kini ang akong ngalan hangtod sa kahangturan. Kini ang ingalan kanako sa umaabot nga mga kaliwatan." Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on. Daigang Ginoo kalagko, tibuok kong kaugalingon, daigang iyang balaang ngalan. Daigang Ginoo kalagko, ug ayaw hikalimti ang tanan niyang mga kaayuhan. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on. Gipasaylo niya ang tanan mong kadautan. Giayo niya ang tanan mong balatian. Giluwas niya ang imong kinabuhi sa kalaglagan. Gilibutan kaniya sa kaayo ug kaluoy. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on. Ang Ginoo nagalig-on sa katarong, ug sa mga katungod sa tanan nga gidaog-daog. Iyang gipahibalo kang Moises ang iyang mga paagi, ug ang iyang mga buhat ngadto sa mga anak ni Israel. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on. Maluluy-on ug maayo ang Ginoo, dugay masuko ug puno sa kaayo. Kay maingon ang langit, hataas labaw sa yuta. Sa ingon labaw ang iyang kaayo, alang kanila nga mahadlukon kaniya. Ang Ginoo maayo ug
Kinutlo, gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Mga igsuon, buot kong hinumduman ninyo ang nahitabo sa atong mga katigwalangan nga mikuyog kang Moises. Gipanalipdan silang tanan sa panganod, ug milatas sila sa dagat nga pula. Pinagi sa panganod ug sa dagat, gibunyagan silang tanan, ingon nga mga sumusunod ni Moises. Ang ilang gikaon, pan nga espirituhanon, ug nanginom sila sa tubig nga espirituhanon. Kay nanginom man sila, gikan sa espirituhanong bato, nga mikuyog kanila, ug kadtong batuha, mao si Kristo. Apan, bisan pa ni ana, wala kahimuti sa Dios ang kadaghanan nila. Busa, gilaglag sila, ug gikatag ang ilang mga lawas didto sa kamingawan. Kining tanan, mga pasidaan kanato, aron dili kita magtinguhag daotang mga butang, ingon sa ilang gihimo. Ayaw kamo pagbagulbol, sama sa gibuhat sa pipila kanila, nga gilaglag sa anghel, sa kamatayon tungod niini. Kining tanan nahitabo kanila, ingon nga panig-ingnan nato, apan gisulat kini aron makakat-on kita. Kay ania kita sa panahon nga hapit na moabot ang katapusan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manakan ninyo. Kinudlabikan sa Ebanghelyo sumala ni Lucas. Niadtong higayona, may mga tawo didto nga misugilon kang Jesus nang tungod sa mga taga Galilea nga gipamatay ni Pilato samtang naghalad sila ngadto sa Dios. Apan miingon si Jesus kanila, tungod kay gipamatay kining mga tawhana sa maong paagi, gisabot ba ninyo nga labaw pa sila ka makasasala kay sa ubang Galileanon? Dili, sultihan ko kamo, nga kung dili kamo maginulsul ug mubiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan sama kanila. May tungod niadtong 18 nga nangamatay didto sa Siloam, kay natumpagan sa tore. Gipakaingon ba ninyo nga kadto sila mas dautan pa kay sa tanang mulupyo sa Jerusalem? Dili, sultihan ko kamo, nga kung dili kamo maginulsul ug mubiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan sama kanila. Una misulti si Jesus kanila ni ining sambingaya. May usa ka tawo nga may kahoyng igera diha sa iyang parasan. Miadto siya aron pagpangita ug bunga niini, apan wala siya nakaplagan. Busa miingon siya sa iyang hardinero, "Tanaawa ra, tulo na karon ka tuig nga naganhian ako dinhi aron pagpangitag bunga niining kahoya. Apan wala gayud ako'y nakaplagan bisag usa. Busa putla kini kay nag-usik lamang sa katambok sa yuta. Apan ang hardinero mitubag, pasagdion na sir, bisan niining tuiga na lamang. Kay akong libutan ug kubkob ang punuan ug unya akong abunuhan.
Kung mubunga kini sa sunod tuig, maayo. Apan kung dili, ipaputol kini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga hinigog na diyan ni Kristo, ang focus sa atong Ebanghelyo karon ug atong mga pagbasa, ang tinuod nga paghinulsol, no? Ug ang pagbalik sa Dios diya sa atong pagpanaw sa panahon sa Kwaresma. Simple kaayo ang sambingay nga gihatag ni Jesus kanato karon, no? Mahintungod sa usa ka huing igira, no? Nga dugay na nag-usik-usik sa iyang yuta pero wagyoy bunga, no? Unsa man ang tinuod nga paghinulsol. Napoy gamay nga short story, no? Alang kaninyo kung unsay tinuod nga paghinulsol. Dahil usa ka babae, no? Nga batan-on nga naa siya problema sa iyang mga mata. So diya sa pangitan niya sa mga doktor, mga to sa mga klinik, basin nagwakwak doktor pudto siya, no? So nangadto gyud siya, nangita gyud siya paagi aron maayo ang iyang mga mata. So sa kadugay niya siya pangitag tambal, wa gyud maayo, wa improvement. So usa ka adlaw niya na usa ka tigulang nga niagi diya sa ilang balay. Ngayon nangutana siya nga unsa may problema nimo inday? Nitubag siya nga, sir, nakoy problema sa akong mga mata. Dili kayo klaro ang akong pananaw. Niyo ng tigulang nga, sige, nakoy solution, no? Alang sa imong sakit. Simple ra gud. Pag-focus sa color nga berde, o color green. Kanang gisulti sa tigulang. So pagkadungog niya nga kinahanglan mo focus siya sa color green, ang iyang gibuhat na malitsag pan pintal ba? Iyang gipintalan ng balay, kurtina, kusina, iyang sala dito, no? Green na tanan. So, basta mulingi sa left, mulingi sa right, green na niyang makitaan. So, diya, nag-improve na niyang pananaw. Nag-improve na ginagmay. So, 3 months after, nibalik tong tigulang, no? Nangutan na, musta na kain, day? Okay na, sir. Okay na, mga 75% na klaro na akong pananaw, pero hindi pa jud 100%. Ito nga ang tigulang nga nung green man tanan yun sa iyang balay, apila yung sakyanan, apila yung katabang sa balay, nga nag-iba green ba jud ang kuwan, ang uniform. Nanguntahan ang tigulang, nga nung green man tanan palibot ni mo. Ito bag siya nga, ingon man ka nga focus on color green, then ikatawa ang tigulang, then ingon siya nga, naamay mas sayon nga paagi day. Unsa man call? Ay, call man ba sa tigulang ka, call man ang tawag, no? Unsa man call, ingon siya, nipalit na lang ang taga-green nga antipara, no? Ingon na ka simple, no? Kaya ang focus kung itom ang imong antipara, unsay kolor ang imong makitan sa una? Dili ba itom? Oh, kung pink ang imong antipara, ang unang kolor na makitan sa imong mga mata is pink. So kung green ang color sa imong antipara, ang unang color na makita nimo is green, no? Ingana, that's the story of change, no? Kung moingon si Kristo kinahanglan maginulsol kita, ang unang atong i-change kay dili atuwa, no? Dili kita ang palibot, no? Siya man gud ang hinungdan sa akong mga sala, no? Siya man gud badlongon man kaayo, no? Siya man gud ang center sa Marites diri sa amoa. Tanan na lang, sige panudlog lain ba? No? Pero kung ganahan yun ta, na I change mahitabo sa kinabuhi, magsugod ka na to. Wear your green eyeglasses first. Diha ka na to magsugod ang tinuod nga paghinulsol. If we change, the world around us changes too. And that's how contagious change is. Ang tinuod nga paghinulsol, nagsugod ka na to. From within, dili sa palibot, from within. And kana ang tawag sa Kwaresma karon. Mubalik ta sa Dios, maginulsol ta sa atong mga sala, usbon na itong atong kinaiya, and that is the true meaning of Lent. Ayaw siya, panudlo diha, no? Focus sa atong kaugalingong journey, no?
we focus on the Lord and we focus on our own pagginunsul o pagbalik sa Dios. No? Mga kaigsunan diyan ni Kristo, ang unang pagbasa nato karon, mahingtungod sa burning bush. Nice kaayo kay pag panaog sa Ginoo, ang iyang gisulti ni Moises simple. Nakitam nako ang kalisod sa akong mga katauhan. Nadunggan nako ang ilang mga tingog una nanaog ako aron pagluwas kanila. And that is Lent. Nakitan sa Dios ang atong kalisuran diya sa kinabuhi. Nadunggan niya ang atong mga tingog. Unya nanaog siya aron pagluwas kanato. Ang saad sa kaluwasan, no? Gituman sa Dios sa paghalad sa iyang anak to save us. Pero kinahanglan kitang tanan, we journey together towards salvation. Mga kaigsunan dihan ni Kristo, ang Kwaresma, panahon sa pagluwas o pagbalik sa Dios, paginulsul sa atong mga sala. Maningkamot untata, no? To be worthy of this salvation, aron makapahimuot ta sa Dios diha sa atong pag-ampo, pagbuhat sa mga buhat sa kaluoy, o pagpuasa. No? Sometimes, Satan keeps us busy. Aron dili na to maamguhan niya ang Dios, niduol na kanato, nanaog na magluwas kanato. Let us not be confused by Satan. Mubalik ta sa Ginoo. Maginulsuta sa atong mga sala. Limpyuhan nato ang atong kalagong, atong pagkatawo, atong kasing-kasing. Aron pag-abot sa Pasko sa pagkabanhaw ni Kristo, mabanhaw unta tantanan uban kaniya. Ug karon atong isangyaw ang atong pagtuo sa pag-ingon. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Jesucristo yang anak nga bugtong nato. Nagipanamkon sa ngalan sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, isakid sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus na matayo gilubong, ikunsag sa nga minatay. Sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit. Nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan nga magagahom sa tanan. Ikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi sa mga minatay. Nagatuo ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaamitan sa mga santos, sa kapasaluan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mudangop kita nga to sa Ginoo, mangayo sa tanan nga atong kinahanglan. Aron matinud-anon kita sa buhat sa pagkabig, inulsulan ug basulan ang tanan nga magpahimulag kanato gikan sa Dios. Ug kita moingon, mapuangurong Amahan, kaluy-i kami. Nga ang tibok simbahan musunod kang Kristo, ang tinubdan sa kadasik ug kalig-on alang kaniya, nga buot magkabig ug magbag-o, magampo kita sa Ginoo. Nga sila nangandam nga modawat sa mga sakramento sa hingpit mamahimong abli sa Dios tong grasya ug gugma, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga tigpanday ug mga balaod maghago aron matukod ug mapanalipdan ang dignidad ug ang kaangayan sa mga kababayen-an diha sa katilingban, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga masakiton, ang mga nanag-antos, ang mga nagmingaw ug mga nagbangutan, mahupay pinaagi sa makaalim nga gugma sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Nga imong tang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo,
ang halandong Teofilo kamumot, mabayaw nagkatos altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangamatay, nga matuhuon, makadangat na sa langit ng puloy-anan, nga giandam ni Kristo, alang kanila, magampo kita sa Ginoo. Tuloy kami. Sa kahilom, diya sa atong mga kasing-kasing, atong ibayaw samahan ang atong kaugalingong intention. Diyos sa among amahan, sa imong gugma, pataling hugi ang among mga pag-ampo, o gituboy ang among mga kasing-kasing, uban ang kasiguruan sa imong kaluoy. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang atong sakripisyo dawaton nila sa Dios ang amahan nga makaragahom sa tanan. O amahan, malukmay unta ikaw ni ining among sakripisyo, kami nga nagampo nga pasayloon nimo ang among mga sala. Maningkamot unta sa pagpasaylo usab sa mga sala sa among mga igsuon. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa ninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ninyo mga kasing-kasing. Ako lang ibayaw nato sa magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angayong matalo. Santos nga amahan, Dios nga tunay nakagagahom sa tanan. Angayong matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kaysa matagtuig, nag-auhag ka kanamo paghinlo sa among kasing-kasing ug pagpangandam nga malipayon alang sa Pasko sa pagkabanhaw aron sa pag-ampo namo nga labing mainiton ug sa pagbansay sa mga buhat sa kaluoy nga labing madasigon ingon man sa pagsalmot sa mga misteryo nga nagpakatawo kanamo pag-usab
makadangat unta kami sa kapuno sa grasya nga ila sa mga anak sa Dios. Og busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayo di kaawamahan ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu ron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pabasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya ug pasalamat kanimo mipikas, ug mihatag ni iningadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyong nga tanan ug kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kan mo pag-usab. Mihatag ni iningadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan gikan ni ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iyula alang kanini ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabangaw, si Kristo bumalik Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ni ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming gisip nga ngayan nga moatubang mulagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusarya sa Espiritu Santo. Hinumdumi amahan ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose Palma among Obispo, sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga misyonero, ug ang imong balang katawhan nga miadiri karon. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naon. Kaloy kaming tanan, himuha kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Rios, San Jose, yang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos, nga nagatumon sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amoy ikaw nga daygon, ug amoy ikaw nga himayawon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya,
hangtod sa kahangturan. O karon magampo kita samahan, pinaagi sa mga pulong itulukan nato ni Jesus. Mangayo kami kanimo amahan, ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ng ining panahon, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, o mahilayo sa tanang kasamog, samtang nagapaabot kami, na malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, ang among manunobos. Ay kumanang ihalian, ang kahulugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa nga mong mga sala, Ginoo, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug subo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maana kaninyo. Ipakita ta ang pag-inigsunay. Peace. Kinimo ang kordero sa Diyos, si Jesucristo, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nagidapit alang sa panihapon sa Ginoo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw,
ug giusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ikan sa kinahilatman ang ako pakuha sa tanan kadaw kami ipangita kung ikaw ay ilahong malako sa Magampo kita. Nagadawat kami sa pasalig sa kaluwasang dayon, ug nabuhong kaming aniya sa iyuta sa pan nga langitnon. Naghangyo kami kanimo amahan, nga kining among gihimo pinaagi nining sakramento, matuman unta pinaagi sa buha dinhi sa among kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Let us together join our hearts and faith praying for our sick brothers and sisters. Langit mong amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus aron itudlo ang birtud sa pailob diya sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa mga masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug haruban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon, sa ngalan sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasing-kasing nga pasalamat ngadto sa atong Mass Presider karon kang Reverend Father Diderek SVD, San Carlos University, Cebu City. Kinasing-kasing usab nga pasalamat ngadto sa atong mga lectors gikan sa Blessed Sacrament Parish, Cebu City, sa atong choir, Good Samaritan, ug sa atong prayer group,
World Apostolate of Fatima, Our Lady of Fatima Parish, Basak, Mandawi City. Among way kinutubang pasalamat ngadto sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash online and anonymous donors. Sa ila o sa inyong kamang gihatagon og makanunayang suporta aron makapadayon kita sa pagdala ni ining santos nga misa sa telebisyon ngadto sa atong kaigsuonan nga dili makahimo sa pagsimba tungod sa mga kakulian sa panglawas ug uban pang mga hinungdan. Ug alang ni adtong buot nga magpadala sa ilang hinabang o love offerings, agig suporta ni ining misa sa telebisyon, ana agihapon sa inyong screen ang atong account name, account number, ug ang GCash number. Daghan kaayong salamat, God bless you. Ang Ginoo mag-amping kaninyo sa kanunay. Ang Ginoo manaka ninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, ug Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng santos nga misa dadang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. If any man will come after me, if any man will come after me, let him deny himself and take up his cross and follow me. Let him deny himself and take up his cross and follow me. Today, more than ever, we witness a world full of people thirsting for more, for truth, beauty, and love. Every heart yearns for Jesus Christ. He is the way, the truth, and the life. He alone can refresh us. He alone can satisfy the deepest longings of our heart. When people discover who God is in their lives, that He holds them in the palm of His hand, it changes everything. As daughters of St. Paul, we journey with humanity, seeking to respond to each person's longings with the invitation of Christ. As media apostles, we spend the whole of our lives sharing the beauty and truth of the gospel with everyone, even the whole world. Join us and dare to make a difference in bringing the love of Jesus to one more person. Plant the seed of faith to your kids through our selection of children's books. Get updated with the latest encyclicals and deepen your knowledge on apostolic letters. We have Bibles in Bisaya and English.
We have different books and reading materials to help you nourish your Catholic faith, published by our sisters at Pauline's Publishing House. You can find various prayer books, guide for Hour of Adoration, novenas, devotionals, Lives of Saints, and many others. We have imported books written by acclaimed Catholic theologians such as Scott Hahn, and we have resources about Catholicism and church history. There are reading materials in Bisaya such as Biblia sa Kristohanong Katilingban, Ang Kalipay sa Pagkakatoliko, Katesismo, Pamalandong sa Bag-ong Dalan sa Krus, Giya sa Pagkumpisal, Ang Pagrosaryo. We have books on homiletics, liturgy, catechism, spiritual direction, biblical, theology, philosophy, family life, books for teens, and various inspirational books. Contemplate the life of Jesus with Mary as you pray with these rosaries. We have religious articles for your homes, offices, vehicles, and many others. There are candles, candle holders, incense, charcoal, rechargeable candles, religious statues, and posters. Sacred vessels, mass wine, hosts, and many others. And do you know that we also have a chapel that connects to the media center? So not only are you able to get materials for your spiritual needs, you can have time with Jesus and pray. So come and visit us at Pauline's Media Center Cebu, number 34 Osmeña Boulevard, Sambag 2, Cebu City. See you and God bless you! Pauline's, at the service of gospel and culture. Books for Teens from Pauline's Media Center. Visit us at Pauline's Media Center Cebu. Youth Bible, Good News Translation with Deuterocanonicals. Christian Dating, Finding Mr. and Miss Right. Love, Sex, and You, Volumes 1 and 2. A Catholic Teen's Guide to Tough Stuff. Pictures of Me. Just Say No to Drugs. How to Be a Hero. Friends Forever and Entering the Teen Zone. Pinagtagpo pero itinadhana sa iisang Diyos. Books for parents of teens. What teens want you to know but won't tell you. What makes your teen tick? Come and visit us at Pauline's Media Center Cebu. We, the Daughters of St. Paul, are missionary sisters dedicated to proclaiming the gospel through the communications media. We are present in all the continents of the world, uniting our efforts in mind, will, and heart in synodality with the Church through the Pauline Media Centers, radio and internet channels, and Pauline's Institute of Communication in Asia. Connect with us at www.paulines.ph or email at vocfsp@paulines.ph or FB Paulines Vocation PH.